A blessed day kanatong tanan mga boss. Salamat sa Ginoo nining laing higayon na usab nga iyang gihatag kanato aron kita magapadayon sa pagtuon sa iyahang balaang mga pulong nga naa mahisulat dinhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Dalaygon gayud ang Dios sa tanan nga mga panalangin nga iyahang gihatag kanato. Og salamat sa provision sa microphone nga ato ang gigamit karon. Dili na kayo kita magsyagit nini sa ato ang pag-share dinha sa inyo. Basin magtuo mo nga nasuko ko ni anang ako ang pagsyagit dinha. Wala ako masuko mga boss, kundi ako lamang kining paninguha nga madungog gayud ninyo sa sakto ang mensahe nga ako ang gi-share dinha kaninyo. Mensahe sa pulong sa Dios nga ato ang gikuha dinhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Mga boss, aduna na ba kamoy pagtuo? Unsa nga klase sa pagtuo ang anaa kamo mga boss? Na-identify na ba ninyo kini? Mao kini ang ato ang hisgutan karon niining ato ang pagtuon sa balaang kasulatan. Ang ato ang teksto karon mga boss, anaa nato makita dinha sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 3 ngadto sa bersikulo 9 mga boss. Ang pulong sa Dios nagaingon, migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan og miabot ang mga langgam og gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay diyutay raman og dili ilawom ang yuta nini. Apan sa pagsubang nasa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok og kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot og gilupig ang mga bag-ong tanom. Og ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga. May namunga og balig usa ka gatos ka pilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 ka pilo og ang uban balig 30 ka pilo. Og miingon si Jesus, busa kun aduna kamoy dalunggan pamati. Kining maong mga sambingay mga boss, naghisgot kini mahitungod sa mga tao nga namati sa higayon nga si Ginoong Hesukristo nanudlo o naghisgot kini mahitungod sa tanom nga isabod ang liso. Unsa man kasagaran ang mga tanom nga isabod ang liso ug sa iyahang pagtubo manguhay mga boss. One best example ani mo humay, di ba? Or trigo. Siguro mao na ang kasagaran nga mga tanom nga manguhay mga boss. So, sa ilahang pagpamati sa mensahe sa pulong, lain-lain ang response sa mga tao nga nakadungog. So, unsa man ang buot ipasabot niining maong sambingay? Si Ginoong Hesukristo mismo naghatag og katin-awan niining maong sambingay. Ug ato kining basahon aron mas makasabot kita kung unsa ang buot pasabot niining maong mga sambingay. Ato ang padayunon sa pagbasa dinha gyapon sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 18 ngadto sa bersikulo 23. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa pamati kamo og sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Adtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini adtuon sa yawa og sakmiton gikan kaniya ang mga bahin nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. So mao kini ang unang listener mga boss no nga nakadungog siya sa pulong sa mensahe sa Dios apan wala siya makasabot. Nawala kaniya kining maong mensahe nga napugas unta dinhi sa iyahang kasing-kasing. So wala magmapuslanon ang mensahe sa pulong nga iyahang nadungog. Tungod kay wala man niya kini sabta. Ug tungod kay wala man siya makasabot niini, wala gayud siya makadawat niini. Kay gisakmit man kini sa yawa. Mao kanay trabaho sa yawa mga boss, pag-distract ka nato
sa mga mensahe nga ato ang paminawon. Mensahe mahitungod sa Dios. Iyahagayod kitang i-distract sa lain nga mga talan-aon or lain nga kanang makalingaw nato. Sumuon ni mga boss, kung dili gyud ta magpakisayod sa mga mensahe sa pulong nga ato ang madungog, mawala ra gayud kini kanato og dili kini magmapuslanon kanato. Magpadayon kita mga boss sa pagbasa dinha sa bersikulo 20. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Mao kini ang ikaduha nga klase sa listener sa mensahe sa pulong mga boss. Nakadungog sila, nakasabot, o midawat, malipayong mingdawat sa mensahe. Apan nganong wala man makagamot kanila ang maong mensahe. Tungod kay wala sila magpadayon sa pagpaminaw sa mensahe. Dili constant ang ilahang pagpamati sa mensahe sa pulong. Balik ta didto sa mga pulong sa Dios nga gihisgutan dinha sa Mateo kapitulo 4 versikulo 4 nga mo relate dinhi. Ginaingon sa pulong sa Dios dinha nga ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa mga pulong usab nga isulti sa Dios. Sa ato pa mga boss, ato ana kining nahisgutan sad sa miagi natong mga hisgutanan nga ang ato ang espirituhanon nga kinaiya aduna usay panginahanglan nga kinahanglan natong inurture siya. Sa samang paagi, kung ang ato ang physical nga lawas, nagkinahanglan nga ato ang inurture, ato ang pakanon, katulogani sa usa ka adlaw, paimnon og tubig, paliguon, o sa unsa nga paagi nga imuhang atimanon ang imuhang kaugalingon. Ingon usab ni ana ang ato ang espiritu mga boss. Kung dili nato kini atimanon sa pagpakaon sa mga espirituhanon nga mga pulong, dili usab kini mugamot dinhi kanato. So sama ra gud bitaw og kung magtanom usab kita nga human nato kini gitanom kinahanglan gayud nato siya nga pagabubuan, pagaabunuhan kung siya moturok na. Ingon ana usab ang ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Nga kinahanglan nato nga siya atimanon usab. Constant ang ato ang pagpamati sa pulong sa Dios. Mao bitaw na dinhi nga giingon niya nga kun may dalunggan kamo, kun aduna kamoy dalunggan pamati, gikinahanglan gayud nato ang pagpamati mga boss. Kay sumala sa giingon usab sa kasulatan dinha sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nga ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Mao kini mga boss nga kinahanglan gayud nato nga magmapadayunon sa pagpamati sa mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan. Maayong balita mahitungod sa atong Dios. Padayon kita sa ikatulo nga klase sa listener mga boss o klase sa pagtuo. Diha sa versikulo 22, og ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ingon ni mga boss ka babag ang mga kabalaka ug ang mga bahandi nining kalibutana sa ato ang pagtuo o pagsalig ngadto sa Dios. Kung atong i-focus ang ato ang goal ngadto sa lahi, ngadto sa bahandi o sa unsang mga butanga dinhi sa kalibutan, magbaton gayud kitag mga kabalaka. O mahisalaag gayud kita. Pero kung atong i-focus lamang ang ato ang goal dinha sa ato ang Dios, siya magapanalangin gayud kanato. Kung kita mangita pag-una sa iyahang gingharian ug sa iyahang katarong sa Dios, kita gayod magmalambuon tungod kay igadugang maniya ang tanan dinhi kanato. So, mga boss,
gikinahanglan gayud nato nga magbaton og matuod nga relasyon ngadto sa ato ang Dios. Kung nakabasa mo sa bahin sa kasulatan mga boss dinha sa Mateo kapitulo 14, versikulo 29 ngadto sa 31. Mahitungod kini kang Pedro. Sa dihang nakakita siya sa ato ang Ginoong Hesukristo naglakaw sa dagat, naglakaw sa tubig. Miingon usab siya nga, Ginoo, paanha ako kanimo? Og niingon si Ginoong Hesukristo nga, dali. Og mikawa si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya. Ginoo, luwasa ako. Diha gikuptan siya ni Hesus og gibera. So ingon ni ana mga boss, kung kita aduna usab mga distraction nga ato ang tagdon, mga kabalaka nga malihis ka sa imuhang direksyon ngadto sa imuhang relasyon sa Dios, maunlod gayud kita. Apan sa panahon nga kita mosampit pagbalik ngadto sa Dios, dili siya maglangan. Diha kuptan kaniya og birahon kaniya. Unsay iyang giingon ni Pedro? Ang giingon ni Ginoong Hesukristo ngadto kang Pedro, giingnan niya si Pedro, pagkagamay nimog pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? So ang pagduha-duha day mga boss maoy hinungdan nga kita mabalaka, kita maunlod sa mga problema. So dili nato duha-duhaan ang ato ang pagtuo ngadto sa Dios. Kay sumala na sa iyang giingon dinha sa Marcos kapitulo 11 versikulo 24 nga kung kita adunay pangayoon, tuuhan nato nga kini madawat nato ug maato gayud kini. Mao kini mga boss. Kung aduna lang kitay kinasingkasing ug matinud-anon nga pagtuo sa ato ang Dios, kini mahitabo gayud. Kay bisan gani ang bukid, kung aduna lang kitay pagtuo, mahimo natong suguon ang bukid pagbalhin ngadto sa dagat. Ingon ni ini gi-illustrate sa ato ang Ginoong Hesukristo ang atong pagtuo. Bisan gamay lang nga pagtuo nga aduna kita. Gikumpara gani niya kini sa liso sa mustasa. So gikinahanglan gayud nato nga magmatinud-anon sa ato ang pagtuo mga boss. Ato ang padayunon sa pagbasa sa versikulo 23 mga boss. Mahitungod sa ikaupat nga klase sa pagtuo. Ginaingon diha, ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tao nga nakadungog og nakasabot sa mensahe. Mamunga silag tag usa ka gatos, ang uban tag 60 ug ang uban tag 30. Mao kini ang timailhan nga ang usa ka tawo nagtubo dinha sa pagtuo niya sa Dios, sa iyahang relasyon dinha sa Dios. Nga siya mamunga sa pagka mahigugmaon sa atong isig kataw. Ang matinud-anon nimo nga gugma mga boss, mapakita nimo pinaagi sa imuhang pag-share sa maayong balita. Matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan pinaagi sa pagtuo nato kang Hesukristo. Tungod kay mao kini gisugo sa Dios kanato nga bisan gani ang ato ang mga kaaway ug ang mga tawo nga nagpasipala kanato, hatagan nato sa paghigugma. Ato na kining nahisgutan sa miagi natong hisgutanan. Ug hinaot nga inyo ha kining patalinghugan. Ako mong giaghat mga boss sa pag-review sa ato ang mga mensahe sa pulong nga ato ang gi-share sa inyo ha miaging mga adlaw. Mga boss, sinaot nga kamo sama sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga kung aduna kamoy dalunggan, pamati kamo. Nagtawag ang Dios kanato mga boss sa pagbalik ngadto kaniya. Hamubo na lang ang panahon. Ug siya nagapailob lamang kanato. Siya nagapaabot kanato nga kita mo balik ngadto kaniya. Mga boss, hinaot nga makatabang kaninyo kining ako ang gi-share kaninyo karon. O hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo samtang kamo magapadayon sa pagpanikay-sikay niining maong adlaw. Og labaw sa tanan, hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo og matuod nga pagtuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Dalaygon ang Dios ug amping mo kanunay mga boss.